is Ginoo, ang tanan ako mga nauyab sa una, suod lagi ako na ko karon, ang mga nangaminyo, wapasan pamiyuda, so di pa ko mamiligro, sa usta na wapasan tumaminyo, katong last na ko nga uyab, aktibo sa kesimbahan, kami nagyan ko mo magkita-kita sa sugat-sugat, pero wala, tawag ko siya na kong father, mami na siya. Mamumpisa na sa siya na ko, nahibawa na ako ang iyang sata. Ako lang yung isutan kay kini mo itong papanaw sa kinabuhi, lain-lain lang yun o kagianan, ako magtuhol sa Ginoo. What is important is to be with God. Magpadali, waiting, of God in waiting. Sige siya pagkita panahon o pag-imitar na ito, mamupaduol ta niya. Ang rason na nung wako mo dayon pagpinyo, anong wako mo dayon na itong akong trabaho nga, dindong naman ng tato, nag-acting naman kong assistant branch manager, anong umuko nila yun? Kay nakita ko pinakaduol Diyos Ginoo. Hilingihan ay mong tubad. Pagkatanay na close mo ni God. Pagkatanay na. Kay og layo tas Ginoo, doon tas yawa. Yang layo kami, doon kami tas Ginoo, layo tas yawa. Pero layo tas Ginoo, doon tas yawa. Kay wa man ay middle ground. Why tumatunga sa Ginoo sa yawa. Kung wa kas Ginoo, naa kas yawa. Kung wa kas yawa, naa kas Ginoo. Kaniniya kay paano ni mao man niya kita dugay. Pwede man ko mo barok diha niya magpili ko, ari man ko dire. Pero between God and Satan, it is kalibutan, what yo'y middle ground, white space in between. Muna ka nang imintuban, it's either kauban na siyawa o kauban na Ginoo. Ayaw mo ba ito, magaling kasulong mo igunani, 100% kauban sa Ginoo. Ay di mo ito, alam. Kasi mailan niya mo. Ay sa kong pagtuo, magandang ng uniform niya, na uniform sa ilang organisasyon, asuod na sa Ginoo, nagkasalanan nila mga yawan mo. Pero ang ato yung mga LGU siguro, nagpulos na Diyos nun. Loko na ba tayo sa o niya, bibigyan ako sa kong civil na career, nisuod ako seminaryo, napari ako, pasabot ba? Buutan kay Espardersiano? Pasabot na? Dili. Nabitay ako mga ang sabi ko, so balik ko ni Father Alan, nag-abot niya ni UST, nag-batchmate niya ni pag-graduate na mo. Sa inyong tanaw, between ako o niya, kisa'y mas buutan. Naon na mo sa, isa ba? Why ko na eh, why, ay lang mo na ako na maunsa mo, naman, kisa'y mas buutan na mo. Bitaw, tanan na mo ito seminaryo, na ay mga kabahapon, na yung man mo ingon, katuon tas ko, anong buutan na ito, huwag man mabalik. Nasa din mga classmate, mga batchmate dito nga, mabuutan kayo. Nagbawas, nasa mo yung mga buwang mong istanan, mo yung nakapalik. Saan mo bang tanaw ba? Mga sihaon, huwag kayo. Gusto kayo na sibat-sibat sa seminaryo, di kayo masakpat sa mga monitors. Karon na pari na, hindi mo prefect of discipline sa seminaryo. Mga may bantay mo na
si awang na seminaryo, Kristan, away, makalusot. Ang atong challenge, dili mohunong sa pagdesisyon nga mopaduol tas Ginoo. Ato ng responsibility o ato ng duty to make decision nga mopaduol sa Ginoo. Kinsa ninyo din ang claim na ako pa din, duol yung kay sa Ginoo. Nasa kamot? Pasabot ba na kamong tanan, duol mo siyawa? Ha? Nilisan? Huwag kayong tumatuma. Bigisa mo namin din yung ako, Father, layo kay ko siyawa. Nasa kamot? Oh! Kanidi ang tagamon kayo, way mga kamot. O kaha, dili baka makadungog. Beosbon ako ha. Kinsa ninyo dinhi ang mo claim, mo angkon nga ako, Father, duol gyud ko sa Ginoo. Ta sa kamot. Ang arang in town kay nanay mga kamot, no? Hasta to mga lay minister, wa mo isa ang kadaghanan. Congratulations. Una mag-recollection ta kay maningkamo ta nga niining Advent, pagsugod sa atong bag-ong tuig sa simbahan 2024. Makakita na tag additional nga nindot nga pamaagi nga maduol tas Ginoo. Samtang dili pa ni malusno sa linog. May siguro guban ako tok mga alas 12, iglakaw nako, mga unkaon mo dinhi nya malusno dayon ni siya. No? At least duol na tas Ginoo. Unsa may unang timaan nga duol tas Ginoo? Ibaw mo. Tagaan lang tamog tulo ka timaan nga ang tao duol sa Ginoo nya layo sa yawa. Sige. First, kanang duol sa Ginoo nga tao kanunay malipayon. Malipayon. Wa na siya kaguol. Bisag siya rang usa maglakaw, magngisi na siya. Dili sa magngisi kanang ang iyang naong ba kanang gaan. Dili na siya bugat og naong. Kanang duol sa yawa, bisan pag magsige na siya istorya-istoryas daghang tao, bugaton gina siya naong. Namura ba giptungtungag galingang bato? Ano? Mao na ha, malipayon. Ikaduha nga timaan sa taong duol sa Ginoo, sug kay na siya moalagad. Bahala naghapit na siya way pahuway, iya ginang alagaran ang iyang isig katao. Servant gina ang duol sa Ginoo. Pero kanang mga kuan, kanang mga duol sa yawa, kusog kay na manugo. Hinugo kay na. Ano sila? Mga hinugo. So, kanang mga hinugo, duol mo siyawa. Kanang kusog kayong mualagad, duol mo sa Ginoo. Ano siya? Kanang sigihag sugo nya di gyud mo reklamo duol nas Ginoo. Kana sang sigihag sugo nga magsigig bagutbot hasta pare libakon duol mo siyawa. So, unsa toy-una malipayon, sunod mualagad, ang ikatulo ug mao ni pinaka nindot, ang tao nga duol sa Ginoo di gyud mahadlok sa kamatayon. Gani, excited na siyang mamatay. Kanabang mangandoy na siya nga, moabot ng iyang kamatayon. Pero di na siya maghikog, malipayon siyang magpaabot sa iyang kamatayon. Pero kanang mga duol siyawa, hadlok kay na sila mamatay. Hadlok pag ina sila masakit, hadlok pag ina sila masakitan. Daghan kay na sila kahadlok. Hadlok kay na sila nga matiguang. Mao na ang ilang mga buhok, ilan ang kuluran.
ila mga kilay, ila ng kiskisan, badlisan, ila mga naong, panusnusan ang lagmaayo. Ana, magsige na sila jogging kay para slim jud kuno. Ana, sila sige na sila kana ganing unsa na gym na mag-diet na sila hangtod na lang hinon, mga ulcer na lang. Sige gina kay hadlok gina sila nga matiguang. Di gay na sila mosulti kano sa ilang birth date. Oh, mingon na sila November 24 sa usang year, secret. Oy, mga mo na sila mga yawanon. Hadlok. Daghang kahadlok. Muna si Kristo, Ginoo sa Old o sa New Testament, kadaghan gibalik-balik. Matod pas ato mga experts sa Bible, 600 plus times gibalik-balik kinas Ginoo, do not be afraid, do not be afraid. Kay kanang fear, kahadlok, iya ginasyawa. Ang faith, ang pagtuo, iya na sa Ginoo. Ang taong naay pagtuo, way kahadlok. Ang naay kahadlok, way pagtuo. Unsa may naniya? Tuo-tuo. Kusog kay na siya ng tuo-tuo. Inig-ingon kining maong ribulto, milagrosa kay ni kana gi iyang gakson. Kaning birhina, milagrosa kay ni gakkos gina siya na. Karing usa ka bir ayaw na wa nay gahom kani gyud gamhanan. Inig-ingon kaning paria, may kay ni, healer ni, adto gina magpapandong sa o. Ang ubang pari, agi-agian lang na siya. Sana masay pari lang sa hawa na gahom, yawan o na, karigyod, kari. Mauna sila'y mga nag-practice og tuo-tuo. Ay, mga naong ay. Karon. Unsaon man nato aron kanunay gitang maduol sa Ginoo. Akong basahon, okay say lector niyo din he. Lector. Ala gayon ni form. Ali nga re Ster. Ako kang pabasahon kay lain sa kanang ako re magsigigyaw-yaw da. Atong paminawon ang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 3, versikulo, maning dapitan eh? 3 lang, ngadto sa 6. Busa, gilukop pagtaak ni Juan, ang tibuok kayutaan, nga kasikbit sa suba sa Jordan, ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala, ug pabunyag kamo, ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian. Abunuhin ninyo ang tanang libaong. Pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan. Hapsaya ang mga gansang-gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Salamat, Ter. Sa moto siya, si San Lucas may hisgot bahin sa pag-andam kay moabot na ang Ginoo, Advent, o niya unsay andamon, matod pa niya, andami siya og tulid nga dalan. Niya unsa may makapatulid, biyai, hinulsuli ang inyong mga sala. Kanang sala, mga igsoon, mao ginay makapahimong sana bati
sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Basta naa kay sala, mubati gina imong kinabuhi hastang imong naong. Kamo nagtuo mo nga anha mo parlor mo gwapa? Kamo mga babae, hasta mga laki, dili oy. Ang makapagwapa o makapagwapo nato kana gyong mawagtang atong sala. Dili mawagtang ang kunot-kunot, mawagtang ng mga bugas-bugas, mawagtang ng imong mga aning bilbil, dili na mawagtang ng lagom nimong panit, nya puti na kay kastanan, hamis na kay ka, dili na mo'y makapagwapog, makapagwapa. Kuhaa ang sala, mugwapog yung ka og mugwapa. No? Lingiyay mong tupad. Tanawa ko no yang naong, gwapo o gwapa? Ha? Saan? Ano na? Kay daghan kog kaila nga mga gwapo kayo, mga gwapa kaistanan, nagminyo. Gwapo jud kayo, gwapa kamo, nasa mo nailhan na. Wadang tigdugay, nagbuwag. Nagbuwag. Nangitag lain. Nya ang laki, nakigpuyo-puyo, og batig naong. Ikumparar sa katong iyang asawa, nagibuyogan. Usahay sad ang asawa, makigpuyo-puyo, og laing laki nga, bati sa kayong naong. Ikumparar atong iyang bana, ano man? Tungod na sa sala. Kanang asawa nga gwapa kayo, nya nahimong Miss Moon kayo, gwapa na gina. No? Nya, porting malditaha, yaw-yawan kaistanan, domineering kayo. Oy, kanang bana na, primero nilang uyab, moingo gina, surtihan ako, gisugot ko, gwapa kayo kong uyab. Pag kami nyo, surtihan ako, gwapa kayo kang asawa. Dangta nagtulog ka to, animal ng panuway dako. Galuod lang naong anang panuway. Abiyaan na niya. May kang ano imong nang usika na kagwapa na. Gwapa, yawang dako. Mapapas eh. O kanasang gwapo kayo, kita mo gwapo kay tanan. Ana, nya mo kilig mo din ang mga babae. Kilig-kilig ka diya kay gwapo kayo. Ikakita nimo padersyano, kaluod ang nagnaong padersyano. Adto ka mo tan-aw tong gwapo, yes, kilig juga, gwapo kayo. Sus imong nahibawan nga kadto ding tawhana maoy nag-rape og nagpatay sa imong pag-umangkon. Unsa man? Sunod nimong kakita, mukilig pa ka. Ha? Lami apat yun. Murag lami kayong kunis-kunison, mawa ang iyang external beauty. Ilisa na og ugliness, kangilad, tungod sa sala. Bisag ikaw asawa, pinangga kay nimo imong bana, buutan kay istanan, pero natintal ang imong manghod, gimolestiya nga 16 years old pa, nga nagpuyo taos inyong balay, gimolestiya sa imong bana, ganahan pa ka mudog sa imong bana. Ha? Kung maganahan pa ka, murag abnormal ka. Pero mas mais ano nang abnormal tao sahay. Kaya wa tay sala. Lisod oy. Basta ang sala mo sod na. Lisod kayo. Muna dunay magpa-counseling nako. Kaya mo man ay usas ako yung mga ministries kanang counseling. Basta maghilak-hilak na. Pader, luwi ko pader, pait ka kong kinabuhi pader, lisod kay pader, gubot kay pader, wa na ko kasabot unsay buhaton, maghikog na ko pader. Ako nang paminahon, unsay akong buhaton pader, ako din nun, unsa may sa ni moron. Wa jud ko'y sa pader nako, mao na dakong sa. Nganong di ka mo ilang sad-an ka, mao na ro, gubot na imong kinabuhi. Ana, ang sala. Okay, lingiyay mong tupad. Lingiya ba? Yung na, unsaro yung mga sa ni mo. Yung na,
Ayaw na lang na pagpasangin lanay. Siging pasangil-pasangil, kana sa isadaan, kana sa isadaan, kana sa isadaan. Ingna na lang, akong sala, akong sala, akong dakong sala. Mao na sa misa, ato ginang himuon. Wa ta maingon, akong sala, iyadaghan, iyadaghan, iyadaghan. Wa, akong sala, akong sala, akong dakong sala. Gitudluan ta nga mag-inangkunay tas atong sala. Kay ang Ginoo musod nato individually. Og di siya musod kung naay sala, kay ang sala makapahimo natong layo sa Ginoo. Nya ang Ginoo ra ba waiting lang. Unsa man ang waiting? Maghuwat. Nya unsaon niya pag duol nimo nga ikaw nagpakasaman ang sala magpalayo man kas Ginoo, adi gid na siya mo duol. Karon unsa may mga sala diri sa atong gibasa na ay upat ka descriptions sa sala sa atong kinabuhi. Upat. Matod pa ni Propeta Isaías nga gikutlo ni San Lucas, si San Juan kuno kadtong nag-unas Ginoo, siya'y nag-ingon, abunuhi ang tanang mga libaong. Pero sa in English na gitawag og valley. Fill up the valleys. Ang mga unsa man ang valley? Na bang unsa man na sa Binisaya ang valley ha kaning ano ta? Limot na hinuon ko. Amo lubang, murag lubang pero walog. Kay kanang walog, bungki dire, buki dire, nya naa kas tunga. Mo nang gitawag tag walog sa mga luha, Valley of Tears. Di ba? Kanang maghimaya karay na, Hail Holy Queen, Valley of Tears. Sa Binisaya ana, kami nganian ining walog sa mga luha. Kanang ana ba? Abunuhan ko na kay ngano man kana manggong walog og tuwa kas bukid mudulhog ka basi nyag madagma ang Ginoo di siya ganahan anang mudulhog pa siya kay iyang tuhod sakit na. Abunuhan. Unya ang mga bukid ikaduha ang mga bukid patagon. Pasabot sa ganahan ang Ginoo nga musaka kay muhangak siya ang iyang baga o iyang kasing-kasing dipiktoso na siguro kapoy ana sa kaon. So ang dulhogon abunuhan, ang tangason putlan kana sa kunong nagliko-liko mo ni katulo kanang nagliko-liko kinahanglan tuliron mabuyok siya, malipong siya. Sa siguro ni siya, unsay tawagan na, vertigo. Ganana, kapuyan siya na magsigig liko-liko. Kinahanglan gina streeton. Nya kana sa kunong murag rough ba kanang magsigi kag agib, magana-ana, murag matangtang imo mga ayude. Smoothen, hapsayon. Mao ni ang upat ka summary sa sala. Walog, bukid, liko-liko, nya, rough. Okay. Mutana na ko ninyo. Ang motobag, malangit. Ang di motobag, maimpirno. Ari ko diri mo sugod, ari na uniform. Unsa may pasabot anang walog, unsa man ang klasiha sa sala kanang walog kana bang modulhog ka? Mortal sin. Kinsa pay mo tubag lain arit-aring wa mag-uniform. Dakong sala. Dakong sala. Ora sa siya dakong libaong. Or dakong walog. Arit-ari ay mga buutan ganig now. Kuan pa to.
kanang lawom kayo kuan niya iyang sala kay hugman. Kanang sa nga lawom. Sa day sa nga mabaw. Ito rin suhayag are dire speakas. Kari. Nindoting mga naong da. Nilingo. Gusto tingaling maimpirno. Wa man ko kumingon unsay sakto, unsay sayop nga tubag. Sige, unsa man na tubag ni mana? Akong sala. Dakong sala, mangupya raman sa ni sila. Basin pag ni atay madaginot diring lain. Oh, kari, nindot ni mga naong. Mga walog nga mga sala. Kanang nakalapas ka sa mga pagkuan sa Ginoo, mga subay sa Ginoo. Lapas ka sa subay sa Ginoo. Kani nagpa-picture ni sila nako ganihab ato ni pilan. Di nato, di ko mag-agad sa naong, mag-agad ako sa buhok. Unsay pasabot ana ter? Murag nilapas na sa mga sala, dre. Lapas na sa mga sala. Sala gani atong gisgutan, ilapas na no. Ano sa na siya? Sige, uli na lang ko uli na lang ta. Pero ni amay nindot sa ngan, kiki. Agoy, karon. Dahil sa siya. May pirno kita ni Ron. Talsin gihapon, dre. Mga kanang atong mga kalapasan ba, isip tao, ana, unya, kuan. Kinahanglan musubay kita sa kabubuton sa Ginoo. Ug unsay kabubuton sa Ginoo? Kay para maduon po tas Ginoo di ta madalas yawa. Ayo sa to yan tubag na kay giwalihan naman hinuon ko. Kamu brad, namoy katubag niya brad. Kamu na iwa na ko maduol eh brad. Kanay. Madinumtanon, mga madinumtanon na pagdumot, madinumtanon o pagdumot. Okay, katong tanang nitubag atong pakpakan. Pulos na to sila malangit. Pero walay klaro ilang tubag. David tayo joke na. Kaning upat ka kahimtang nga gihisgutan kanang walog, bukid, liko-liko, gansal-gansalon, batasan sa tao. Batasan nato ba? Nga mao'y mahimong tuburan sa daghan kaing mga sala. Mao na usba ang imong batasan, pasabot change your heart. Kita ra man gyud makausab sa atong batasan, di man pwede na ipausab sa laing tao, kita ra gyud mag-usab. And know your character or attitude nga mahimong okasyon sa sala. Unsa man na kanang walog, kanang libaong ng valley. Ang meaning ana niya kanang batasan nga mabalakon. Kuyawan ba? Kana bang maghuna-huna ka nga kuwang ang imong grasya. Di ba? Kanang dulhogon, inigana mo, bro, kang ingon, la, kakuyaw. Di ba? Mahadlo ka, no? Nya, lauman, sa ato pa, kuwang, wa mapuno, kuwang. Kuwang ang imong naong. Kuwang ang imong height. Kuwang ang imong edukasyon. Kuwang ang imong sweldo. Kuwang ang imong dungog. Kuwang ang imong asawa. Kuwang sad ang imong bana. Nya kunari kaspari,
kuwang ang kolekta. Anagon. Daghan kayong kuwang. Nya tungod aning mga kuwang sa atong kinabuhi, hadlok ta nga mupadayon, mag-unsa na lang, mag-unsa na lang. Nga mao na tagaan din natog solusyon kay kuwang man unsa may atong solusyon? Mangutang, mangutang. Nya pag abot nas paninglanay sa utang, problema na. Amo na dunay solusyon. Unsaon man, unsa may atong i-fill up sa kuwang. Matod pa ni Propeta Isaías, abunuhi ang mga libaong or fill up the valleys. Unsaon man, unsay atong ipakompleto aron ang atong batasan mahimong stable. Worries, fears, ilisi na og acceptance, pagdawat, be contented of what you have. Ayaw na pangitaglain mo na ingos Kristo, the truth will set you free. Pananglitag, maura na imong ilong, ayaw na pagsigig inat, kay basig masunggo ng imong ilong. Kung maura na imong kwarta, dili ka pa-eskwela sa imong mga anak, ayaw na lang silag pa-eskwelaha. Oh. Kung maura na imong kwarta, wa kay ikapalit anang refrigerator, TV, cellphone, ayaw na lag pamalit. Be contented of what you have. Make use of the things given to you. Ayaw na lang sigig pakolor anang imong buhok kung mao ginay imong buhok. Kay idig color ni mo ana, humana kag color, mutan-aw sa kas imong silingan nga nagpakolor niya, mas mahal-mahal ang iyang gikolor, ma-insecure kas color sa imong buhok. Makaingon ka, anong nindot man ang iyan sa mahalon, magulo, hala baratuhon din nga ako. Di ba? Kung ato yung gokoron ang unsay kuwang, ato gina siyang kunuhay kabuton, ang gitawag na tog kuwang, mamatay na lang kag ginukod ana, di gyud ka masatisfy. Kanang mga taong dili masatisfy, mao na sila'y daghan kay sa panalitan, ikaw bana, maura ginay imong asawa, maura ginay iyang naong, ayaw na lang pagsigig tanaw atong silingan. Diha tutok anang naang imong gipangasawa. Bahala nag-unsa na kaluod iyang naong, sigihi lagi nagtutok, kay mag-usab-usab raman na, karon luod, ugma, mulami naman sana. Ayaw lang yung tanaw atong uban. Ay matintal ka na, makakomit na noong kag-adultery. Diha tanaw. Be contented of what you have. Sa una, high school pa ko, na ako'y usas akong gipanguyaban, nga akong tanaw, gwapa gid siya para nako, nya in love jud ko niya. Nguyab ko niya og September 1980. Niabot talag March 1981, wa gi reply. Kay ang suwat, ang panguyab sa una, suwat pa man to. Tunol kag suwat, nya reply sa siyag suwat, di man karon para karon text nya, i-delete ra man kag ditso, i-block kag ditso. Sa una, suwat. Pag abot nas March, 1981, akong gipaluap, giingnan manong ko niya, na kay samin sa inyo, nako, siya manamin sa ka, nako, namin sa ko. Sabi niya, wa ka mauwaw ng naong ni mong kabati ni mong naong, nguyab ka na. Niya, biyaan din ko niya. Sus, murag nalusno ang kalibutan. Murag tog linog nga intensity 11. Murag na hugno ang tibok kalibutan. Nga pag-uli na kus amo, akong gitangtang, akong usa ka buksamin sa akong balay ng gipuyan. Ako ramang usa ka puyo sa balay. Niya, na ako'y samin nga gamay. Niya,
suga ra ko atong kandila, pati magyong pobriha, gitangtang na kong samin, din agyog ko manamin, kay bati kog naong. Perti gina kong hiubusas akong naong, nya kaya nga ako mga igagaw, muingon man nga liwat ko sa akong mama, galagot na sa ko sa akong mama, nganong nakamama kog batig naong. Di na ko musakay anang kanang kuan kanang mga sakyanan anas pronsit kay kanang sakyanan naaman ay sa amin sa pronsit igana ko pugso batiag naong na lagot ko. Di na ko moagi sa office sa principal kay igagi na ko naamay kanang ilang sa amin ba ang bungbo nga one-way mirror ba? Kita man nimo imong naong. Di na ko moagi, bahalag init kay, bahalag maguwan adto jud ko sa quadrangle agi, nga di ko maagi anang naay mga samin, kay galagot na ko sa akong naong. Pagka third year high school, na ako'y maestro nga, may sad kay mo explain about Bible, nahisgutan niya kausa nga, class, kitang tanan, image and likeness of God. Gituyo sa Ginoo nga lain-lain tagnaong aron dunay beauty ang kalibutan. Og kanang imong naong nakakontribute na sa beauty sa kalibutan nga kun kuhao na mawa na nang maong beauty kay ikaragi tag-iya anang imong naong wa gi duplication. So be proud of your beauty. Diha na ko, ala, tinuod no, wa man day parihan na kugnaw. Nya nganong naguol man kong ginganlan kog batig naong, nga di man sa jud ko mahitabo nga pariha kog naong sa uban. Nya iya dayong gisumpayan, dawata og unsay naa nimo. Og magkinahanglan mo beauty or anang gwapo ka tan-awon or gwapa ka, naay sikreto. Simple ra kayo, way gasto. Matod pa niya, smile. Pahiyom. Pahiyom ba? Kay wa jud kunoy taong batig naong basta smiling. Wa sa gitaong gwapa basta gakusmod. Oh. Lingiyay mong tupad. Testing smile. Smile. Di ba inig-smile nimo? Mo smile sa na siya. Pasabot, nakauyo na siya nimo. O, di ba? Bisa mga babae, katong mga dalaga, kanang mga dalaga, nya wa ka kailas laki, nya adtos eskwelahan, nya mag-atbang mo, tuwa siya speakers, nya magsig smile nimo, nya moingon imong kabot, kaila ka na niya. Okay ra na. Inshallah, mag-smile lagi nimo, ambot lang. Terorista siguro na. Nya pagsunod na sang adlaw, kita na sad mo, nag-smile na sad nimo. Madugay moingon ka, madugay ba, moingon ka, ibog mo siguro sa nako. Mana na ka? Di, mo aksyon na sa kag-smile. Aksyon kag-smile. Mo hinay-hinay itong padool. Nahinay padool. Na, tanawa. Di ba, ma-develop yun mo. Sunod tuig, wa na. Gitukhang na ka. Nadaot lang ito sa smile. Makahimo ng atong naong, kung atong dawaton, sa atong kasing-kasing, matod pa sa panultihon, ang atong naong maoy bintana sa atong kasing-kasing. So kung ang imong kasing-kasing malipayon, kay nakadawat na kag-unsay naa nimo, ang imong sang naong malipayon, munindot na imong naong. Sa dihang gi-assign ko, kay nisod ko sa seminaryo, tungod kay aktibo kay ko simbahan, gusto jud ko trabaho sa parokya. Muna akong una-una, dili ko mag-religious, ari ko sa dayosisan. Kay gusto ko ma-assign og parokya, kay ganahan jud ko aning naas parokya. So, gipadaman ko ngadto sa UST. Kay bawo man ko nga kung mabutang kag UST, ighuman mo dito makahuman, i-assign mag-seminaryo. Balibad yun ko sa among rektor to, si anhing Monsignor Oscar Villamor, nako, ay lang kong ipadag Santo Tomas, Nyoroy, na may daghang batanon diha, kanala ipada, ako 35 na akong edad, ay na lang ko, na ay mga 20 kapin edad, maula na ipada. Ingon din siya, nganong musupak bang ka, nga amo maning pagbuot, nako, sabta sa konyor, ganahan man ko ari ragyog kog Cebu.
Di man ko ganahan anang adto kog lain. Ingon ni siya, magpare gyud ka. Nako, magpare konyor. Ingon siya, wap aga na ika mapare, supakiro na ka. Unsa na ka ikapare nimo? Undang. Og di ka mosunod na mo, get out from the seminary. Naingon ko, kinyor, adto lang ko UST. Adto ko UST. Nahuman man sa dito, motong gibutang dahil kong seminaryo. Pag-abot na seminaryo, 7 ka tuig ko, pagkuha na ko seminaryo, bali 10 years na ko sa pagkapari, sige na ko hangyo sa obispo. Bishop, hangyo ta ko ni mo bishop, karong sunod assignment, kay mag-reshuffling naman, may untag imo kong ibutang sa parokya bishop. Kay wa man ko kaagi, bisan na lang assistant parish priest. Sus, kay butang manoon ko sa prison ministry. Unya, resident priest ko sa parokya de Santo Rosario. Pag-adto na ko sa prisuhan, pagkabahua di ay, pagkaalimuot, wa pagikulikta. Sus, paitaan eh. Ako pa'y gasto. Ang ako hino mga kaubang pari, napagani uban, under na ko sa seminaryo, bago pa lang kayong napari, wa na, assistant na parish priest. Ako na po katuig sa pagkapari, na ay tagilma katuig, na ay tagutlo katuig, parish priest na. Ako hinoon, tiguang na yun, 50 pa'y edad. Tuan naman hinoon ko gibutang sa prisuhan. Hilak-hila ko, nako Lord, unfair kay ni mong gibuhat. Di ni maayo. Hapit na ko mamatay kay 50 na kong edad. Di na gyud ko nimo i-assign anig parokya. Maura ba ni hinungdan nga nagpari ko, pero karon napo na lang ko katuig sa pagkapari. Wa gyud ko nimo ibutang parokya. Pag human ako gilak-hilak, akong gi-challenge ang Ginoo. And ako, tagay ko explanation. Bright man ka. Tagay kong explanation na makonvince ko nga dili ni unfair ang akong akong assignment karon. Ay sobra na kay nida, ana ko. Dahigda ko, minaw-minaw ko sa Ginoo, 5 minutes na lang wa may nitingog. Ako na sa siyang giusbag challenge. Tingog diha. Ingna ko, pasabta ko. Pagkataon-taoran, dunay nitingog. Pero dili ra sad sa akong hunahuna. Ako raman sang tingog mo'y nagtingog-tingog. Pero nangutana ba, ingon, kadtong 1995, pagsod ni mo sa seminaryo, nag-acting naman ka atog assistant branch manager sa Land Bank. Nganong ni-resign man ka? Nako kay magpare. Sa katusang tuiga, maunta to inyong plano-planos imong uyab nga magminyo mo. Buutan ra ba kay ito ibong uyab? Guwapa pa gyud, religious pa gyud kaayo. Nganong imo man tong gibuwagan? Tubag na sad ko, kay magpare. Siya ang imong papa, paralyzed atong panahon na. Imong maguwang laki, paralyzed. Ikaw pa gyud maoy breadwinners, pamilya. Purting lisuras inyong pamilya. Pero imong gibiyaan, ngano man? Ingon ko, magpare. Sa simbahan, ika na to'y leader sa choir, tibuok parokya, Legion of Mary, sa pastoral council, 40 nimong aktibuhas parokya, lipay kay mga pari nimo, lingaw na sa kay ka, nganong nibiya man ka, nako magpare. Yan, hinihinay gamay, hilom-hilom, mutana day sunod. Unya karon, unsa man ka? Nako, pare, sa unya, nganong gahilak-hilak man ka diya? Ngang importante, pare ka, dili, unsay imong assignment. Sus, pagkadungog na ako ato, hala, sa ilo ako, Lord, pare, manday ko siya, kadaghan sa imong gisakripisyo, para lang ka mapare, niya karon magpaamong lang ka ng assignment, bisag asa ka i-assign, basta pare, naku, kani Lord, bahalag i-assign ko, Bartolina, sugot na ko. So, ligaw na kay ko sa akong prison ministry, suod na kay ko sa mga piniriso. Nihangyo og kausa nga mupuyo kog prisuhan bisag tulo lang kaadlaw, tulo ka gabi nga muhigda ko didto nga mura jud kog piniriso kay na in love na kay ko wa ko tugti sa warden dito sa Cebu City Jail. Ni sa dili na pwede father kay luokon pa lang ka ng mga piniriso diha, kadako na mong tulubagon nya wa ko kay kaso.
O gusto kang masod diha, paghimog kaso, sod ka namo. Gamay lang para palayaon ka na mo. Human ako, di sinimada. Na in love ko sa mga piniriso. Ang akong gisaway, nahimo na nanakong first great love. So, paghuman sa 5 years, 2019, gibalhin man kong parokya, pas kang hilak sa nona ko, kaya di na ko ganahan mo balhin. Hilak kong mayoy, labi na dia si PDRC, kanang dancing inmates, silang tanan, nanayaw niya, nihatag og dedication, 3,000 kabuok piniriso, mga protestante, uban pa diha, mga adik o dili adik, love, sige hilak, ako sad hilak sad ko, pero tinako ka in love. Pero karong nasa ko sa parokya, muhilak na sa kong ibalik ko tingis prisuhan. In short, dawata and God will satisfy you. Dawata. Mawa na ng imong kabalaka. Dawata. Gibuwagan kas imong uyab. Dawata. God will give you seminarista. Di ba? Ama, di ba? Patay juga. Dawata lang. Buwagan kas imong bana. Dawata. Ilisan pa nag-monsenyor. Dadyan. Depende lang na kung sa ilis sa Ginoo. Nya kaning bungtod. Muna to ha, kuhaan ang batasan sa pagkamabalakon, acceptance gyud. Acceptance. Do not complain. Do not complain. God knows. Ibaw siya unsay longing sa imong heart. Kibaw siya na. Iya lagi ng tagbaon. Ang sunod, katong bukid, kay bao na gid mo ana, unsa man ang batasana kanang bukid? Garbo, garbohon. Nya unsa man ang garbo? Naa ka mosalig sa imong kaugalingon ug sa mga butang ug gahom nga imong gihuptan. Dayon kag ingon, wa ka kailan ako. Wa kailan ako. Sige ko no, lingiyay mo ito pa, na, kaila ka na ako. Na ko no. Sige. Ang kasagarang maigo ani, kaning batasana, niya kanarabang garbo, gitawag raban nag, the prince of all sins. Mao kono nay amahan or prinsipe sa tanang sala. Garbo, kanang wa ka kailan ako. Ako na gud ni. Ako na. Sala ninduta ko pagkahimo ani sa ako na gud ni. Ako pa. Naanay daghan diya. Nya, unsa may mahitabo kon garbohon kay ka? Sa tinud-anay ha? Mao ni mahitabo sa mga garbohon. They will become lonely people. It is lonely up there. Hayman ang aligre. Down here. Kung di akas ubos, aligre ang kinabuhi. Pero kung tuan akas babaw, suwaig saka dito sa tower. Saka ka ng tower ba? Tuan na ka dito, di ba mo siguro, hala, way tao din. Kinsa ba sang tawhan na kuyog ni mo dito, nga purti naman ni mong taasang. Ang tao di amas ubos na naghangad naman nimo. Unsa may imong enjoyment nga ikaw naman lang usa. Mao na kanang mga pagarbuhon ang naong ana kusmoron. Gaana lab. Lonely. Kinsa ninyo din ang naay gitawag og depression. Anang na-depressed ba? Asa kamot? Wa? Stressful. Wa? Mga bakakon mo. Garbo. Nya mo na, niingon ang Ginoo. Putla na. Pataga na. Ano ka ng bukid. Igana sa kanang ibuldos, bakho, hangtod, mapatag.
patagon ang mga bukid. Taon man pagpatag ang garbo, unsa may makapaubos sa garbo? Ha? Pagpaubos. Unsa lagi? Unsa may ekspresyon sa pagpaubos? Pamo kibaw? Aron mawa ang imong garbo, ilisi na og pagka-sulugoon. Alagad, servant, service. Mao bitaw na panahos eleksyon, ang kanang managan panahos eleksyon, pulos ginamingon, ani ako aron mo alagad kaninyo. Hilas baya nimo. Hastaming mga pare, dayon may giingon, ni suod ko sa seminaryo, kay gusto jud kong mualagad sa Ginoo o sa iyang katawhan. Nya kolekta ra dito gikinahanglan. Alagad, serve. Matud pa ni Kristo, I came to serve, not to be served. Og kamo akong gisugo, alagari ang labing ubos kaninyo. Kung gusto kang mahimong labing taas sa tanan, kinahanglang mahimo kang sulugoon sa tanan. Muna'y sugo ni Kristo. Muna si Maria, siging alagad. Si Kristo, siging alagad. Ang mga apostoles, siging alagad. Ang mga santos nga atong gideclare nga mga santos, kusog kaing mo alagad. Kanang taong maalagaron, musugot kag sa dili, musikat gid na. Sikat kay na, pangitaon gid na sa mga tao. Pananglitan, kinsa may pangitaon sa mga tao kasagaran kung maglunop na ang inyong municipal hall or ang inyong barangay. Kinsay pangitaon? Di kapitan oy, asa ka kapitan? Mangutana na sila, hain ang inyong mga kanang tigkapkab nga tos kanal ba? Ang magkapitan imong sugo og kabkab anang kanal. Ingnon nimo kapitan, iklaga ang kanal, kuhaan ang mga plastic. Ingnon kas kapitan, isulti ka ng kanal hinuon ron. Labaw na gyud inyong mayor, kagkabaran ng plastic mo nung klaga pa na atong kuan. Ang suguon kadto yung mga unsay tawagan na nila? BPO unsa na? Ang sanang tawagan na nila kana bang mga maghipos ana mga basura ba? Wa ko kailana ka. Ang sa tingana na. Operator sa bakho. Oh. O kana mga janitor, kana ba mga janitor ba ina tiglimpyo sa basura? Utility? Oh, na. Kami des una dito sa bangko, inigabot mo CR, igpangihi, inigamit sa bowl, inigplas, wa mo plus, kay ni-clog up, asa mamimangitas manager? Ay mas Felix, kay Felix, amo mo to janitor, uy, Dumlix, di lagi ma-plus Dumlix. Oh, sige ma'am, ako lang ni bahala ma'am. Hala, ngadto. Wa na ma'am, okay na ma'am. Ana, hugaw taong ignaong Felix, ana. Uy, Dumlix, bahok ang ilaga dito, Dumlix. Nasa akong office, Dumlix. Hain ka ng ilaga. Ako'y mahibawa na, ma'am. Dadi nga to. Andayin dito, di ara, ma'am. Ang manager, sir, bahok ang ilaga, sir. Idihar ako, sir. Ingon ginang manager, tak-tak yung kaugma, sugo-sugoon ko nimo. Magita ta sa taong kusog mo alagad. Di ta mangita sa taong kusog manugo. Mulikay ta. Pero kana ganing imong pangitaon, kana gyung kusog mo alagad. Mo bitaw ang mga anak, kay ang mama may kusog kay mo alagad, inigna ay gamayng pamation, ma. Pero ang mamang kusog kay mga saba, ato sana, pa. Nya kung ang papa o ang mama kusog mga saba, mo to, padir. Mo na inyong mga anak, sige naggunit-gunit ni father. Di na namuuli kay ni kuyog ni father. May mangudag hapyod si father. Unsa man day. Hay man ang nagsakit day. Na dinhi. Ano.
Kana pader, kana pader. Gialagaran mang father. To na dito. Bo naka nganong sige na magagbiya dis balay, sige na naka ato simbahan. Kusog man mo alagad father, makasabot mas father, maminaw mas father. Ang mga ginikanan, di man maminaw, 12 years old ang anak nga babae, naay nanguyab nako. Ay pagigat-igat buang nga ka, bata pa nimo. Sa lampos kag eskwela nimo pagigat-igat. Hey, kasay mo nimo pagigat-igat. Pero ang pare, ingon, Father, naay na in love nako. Ingon, Father, in love magay ko nimo. May mami anak kay amo manang masterpiece. May kay mi anak. Na alagad. Unsa man ang taong mo alagad? Kamaong maminaw sa panginahanglan sa iyang gustong alagaran. Maminaw, dili mo diktar. Kung ang imong anak gahigda niya alas 7 na, niya iyang klase alas 7:30, inigpukaw nimo dong alas 7 na, di gay na mo tingog, pasabot di na gustong mo eskwela. Unsa may buhaton? Ayaw pabanguna. Sagdai lang. Kay gikapoy in tao na, kay alas 4 na ba yan na nahuman, sige computer, sige cellphone. Kana bang sabtasad ba? Sabtasad, nga matuog pa in tao na siya. Di ba? Di ka kamaw mo alagad sa tao nga di mo eskwela. Katura din ka eskwela imong alagaran. Kana din di mo eskwela. Alagari. Muna, si Kristo na siya gisulti sa pag-alagad. Gigutom ko, inyo kong gipakaon. Mao ni ang pag-alagad. Corporal works of mercy. Gigutom ko, inyo kong gipakaon. Giuhaw ko, inyo kong gipainom. Sa tungusa? Hubo ko, inyo kong gibistihan. Wa ko'y balay, inyo kong gipadayon sa inyong balay. Nagmasakiton ko, inyo kong gialimahan. Na bilanggo ko, inyo kong giduaw. Kinahanglan pa ba ni o ato yung i-elaborate? Di na. Pasabot o gusto kang maduol sa Ginoo, pangalagad sa labing ubos. Pangalagad sa tanan nga dunay panginahanglan o magkauba na mos Ginoo. Kung ang imong bana gikas iyang kabit, pag uli niya sa inyong balay, kaadlawon, ningon day, kutawi kog kape, kay uhaw kayo. Kay naughan man na dito, kay kabit ko to. Uga kay natutunlan. Na-dehydrated na dito. O saman, asawa, imong katawag kape. Ha? Og imong kutawan, nya imong alagaran ang imong bana nga gikas iyang kabit, congratulations, liwat kas Ginoo. Pero magyaw-yaw ka, ikang pistiha ka, kundat-kundat ka dito, kabit-kabit ka dito, ako pa imong palagaron, hilas ko nimo. Pagbantay, garbo na ang imong gigamit, mabungkag na mo diha. Malayo na kas Ginoo. So alagari yun. Nya kung nagkuyog sila ang iyang kabit, silang duha mo'y alagari. Ana? Oh. Nanglitan imong bana ni abroad. Nya siya'y kabit. Nya ang iyang kabit namabdos. Way makahatod pagpa-prenatal. Dada nga to para prenatal. Nya niabot ang panahon nga manganak ng iyang kabit, imong bana tuas gawas, at imana ang kabit. Ang iyang mga bulingon ikanay bang lapa. Kay nanganak ra ba in taon? Ano? Maagas imong luha na apil sa sabon. Mauna siya gitawag og humility. Sige malangutag yaw-yaw anang humility. Pero watak hibaw unsaon pag-concretize ang humility. Ang humility is to serve the least ones. To serve everyone. Mao na humility. Unsay antidote sa pride? Humility. Unsaon pag-translate? Sao man di ay?
alagari. Okay. Practice imong tupad. Lingi Tupad nimo ba? Again. Lingi. Nyaing na siya sugod karon pwede na ko nimong himuong sulugoon. Okay. Okay. Sige na. Kanang wa mo lingi, mga bukid sa imong buot ang pag-alagad. Buangon kang. Kanindot ka, no? Ang tanan nga niya sa simbahan mag-alagaray. Ang tanang pamilya mag-alagaray. Ang tanang silingan mag-alagaray. Ang naa sa gobyerno mag-alagaray. Dili maglinibakay o magdinautay. Pagkanindota ka sa atong kalibutan. Dili na maggubat. Di na magpinatyanay kay mag-alagaray. Kay kaning gubat, kaning dinautay, kaning atong mga politicians, apil na may mga pari nga magsigig away, mga garbo ang gigamit. Mura na tag Chocolate Hill sa Bohol, purting daghanang gaana-ana mga garbo. Pulos mga tag-as o garbo. Muna, igsod sa Ginoo, kuha ang garbo para di na mutungas ang Ginoo. Di na siya magkabuag gukod sa imong pangandoy. So, unsa to iuna natong kwaon? Ang kahadlok, ilisig pagdawat. Ang garbo, ilisig pag-alagad. Katong galiko-liko. Unsa naman sa nang galiko-liko? Unsa man ang batasana? Why? Kani kay ako galibog ra ba sa kaning liko-liko. Ngita tag mga atong panabang ani. Unsa kay imong kana? Kanang way klaro diri ba, liko-liko, dili straight to the point. Daghan kayo siya gisulti, pero dili niya ginatumbok kung sayang gusto. Bright. Bata pwede na to mamatay. Liko-liko, Dre, kanang ang imong kinaiya, imong usbon og tuliron mo. Tuliron. Sakto sa to. Di Legion of Mary. Kani Legion of Mary. Unsa man ang liko-liko nga kinaiya? Kanang walay tumong sayang kinabuhi. Way tumong. Man naman ko ani karing duha ay kay murag labing kay ni sila. Kinsa man ninyo inyong patubagon? Siya. Sige. Kanang walay direksyon ang imong kinabuhi, kanang dili ka consistent sa imong mga plano. Sige, diha lang sa takotob kay mga nindot kay mogtubag. Ang liko-liko way klaro. Pero nganong di man klaro? Nganong di man klaro? Nganong di man ka consistent? Nganong karon mao ni imong gisulti, ngano sunod di na masad mao. Kani mao ni imong saad, banguman di na sad mao, liko-liko lang. Ang kinaiya is pleaser. Kana bang gusto nimo dili ka mo pasakit ni bisan kinsa. Di ba naman ay panultihon, you cannot please everyone. Dili pwede nimong lipayon ang matag tao. Mga ambisyon na gani ka nga kay way mo kontra nimo nya pulos na lang gid nimo tagaan sa ilang maayong komentaryo, mawa na jud kay baruganan. Nang litaron, ako pare, muduol na kong mayor. Maingon dayon ko, mayor, believe kay ko nimo. Ako saludo gyud ko sa imong mga binuhatan. Nya, nidool na sad nako katong napildis mayor pag eleksyon. Mingon ko, ikaw gyud. Sabi, kanang atong mayor padir, wa kinay ayo pa. Bitawa kinay ayo siya. Wa kinay ayo. Ako diha man jud ko believe nimo, ana. Dool na sa katong nidaog. Padir, ako padir ba? Sige, niglibak nako ang akong kuan, bitaw mayor, di na mayo yang gibuhat mayo, ana. Unsa wala? Wa na koy klaro. Maunay pare aron makakolekta. Ari ka sa
Pikas ni mong silingan, nga nang libak dito sa pikas, imo sa inyo, sakto bitaw ka, ikagi sakto. Pag abot sa nimo sa pikas, ikagi sakto, ikagi sakto. Magdungan sila dool mo, di ba? Ningon ka, ako'y sakto. Ingon sa ako'y sakto. Awa na, naipit na ka, magkagubot gyapon. Kaya ang resulta sa sala, magkagubot mangyod. Pero unsa manggit antidote sa daning pagka-pleaser, kanang gusto nimong ang tanang tao malipay gid nimo, unsa may gitudlo ni Kristo? Unsa yang gitudlo? Kinahanglan imong sundon ang kamatuoran. Follow the truth, and the truth will set you free. Ang makapatulid sa atong kinabuhi ang kamatuoran. Di na jud ka magpaling-paling basta kamatuoran. Ug karing usa ka tawo inigduol niya, moingon ka kanang imong pagsigi og panglibak, maimpirno gyud ka ana. Nya katusang usa kanang imong pagsigig kontra aning niyang nang libak nimo, maimpirno sa kaana. Awa na, humana. Siya, huwag mo na imong baruganan, padir, dili na ko muhog sa kolekta. Musamot kag ka-impirno. Oh, ano? Di ba? Muna si Kristo, iya ginang gisulti. Ingon siya, kamong mga Parisiyo, kamong mga pari, mga tigpakaaron ingnon mo. Gasigi mo glimpyo anang gawas sa mga tasa o mga plato, pero ang inyong kasing-kasing hugaw kayo. Muramog mga pantiyon, mga nitso, nga puti kayo gipintal sa gawas, pero ang sudi ay tuwa dito ang nangalata o mga baho kayo nga mga bukog o mga unod sa minatay. Og mao sa na ang iyang gisultis mga tigpakaaron ingnon, porting sukuas mga Parisiyo. Sige pa gani kagyaw-yaw, ilansang ka na mo sa cross. Sige lang yapong sultis Jesus. Pilit lagi. Pilit. Lansa. Si San Juan Bautista. San Juan ba? Kani mga tong gasulti karon diri gihisgutan ni San Lucas. Unsa man siyang gisulti? Ikaw, Herodes, dili maayo nga ang asawas imong igsoon, imong gikabit. Dako nang sa buwagi na si Herodias. Ingon si Herodes, saba kay kadihang San Juana ka, prisohon ti ka, gipriso, dito sa prisuhan, kada duaw ni Herodes, mahal nga hari, sayop yun na imong gibuhat, pero wala, puno na sa kadina. Hasta si Herodias, galagot na, di na sila mahimutang, inigdog nila, madungog na sa nilang tingog ni Juan, dili na mayo inyong gibuhat. Si Herodias, siya paputlan ko ginis liog ni Juan, putol yung liog ni Juan. Tungod sa kamatuoran. Kamong mga batanon din pangutanon ta mo, unsa may kamatuoran? Para sa mga batanon, manguyab, samtang nag-eskwela pa, o dili manguyab? Unsa may kamatuoran? Manguyab, samtang nag-eskwela pa, o dili manguyab? Ang kamatuoran, panguyab gyud. Basta na ay manguyab. Ngano man, kay kanang pagpanguyab, sinugo na sa gugma. Kanya si Kristo nag-ingon man, paghigugma ay kamo. Panguyab. Bisag 12 anyos pa ka, panguyab. 15 anyos, panguyab. Basta ang imong gisunod, gugma. Dili kalaway, dili kaulag. Nakaroon, unsa man say kamatuoran para sa uyab? Maghinikapay o magtinanaway lang? Unsa may allowed ba sa uyab? Maghinikapay, maglinayugay o magtinanaway? Ang sakto gyud nga gisugo sa Ginoo, magtinanaway ra ginang manag-uyab. No touching. Muna si Joseph o si Mother Mary, nag-uyab to sila, silingan pag ito sila,
Sinayuran pagyud sila na wa lang gyapoy hinikapay. Mo to si Maria pag-ingon sa anghel, magmabdos ka. Ningon si Maria, unsaon ako pagkamabdos nga wa pa man ko hikapa og lalaki. Wa sila hinikapay, pero uyab sila. Pilay edad ni Maria pag sinayuran ni Jose. Matod pas istorya sa atong tradisyon, mga 14 anyos. Si Jose, mga 17 or 16 anyos. Oh. Na imong anak, babae, ika 12 anyos, nanay uyab, na dayon, liwat kang Mama Mary. Nya imo sang anak laki, 14 anyos, nanay uyab, mura kag si Saint Joseph. Oh, di ba? Pero magtinukhangay, liwat ka siyawa. Ang akong mamag papa, doon na sila'y istorya namo. Nasod ginis akong hunahuna. Gagmay pa mi. Ingos mama, ano bang manghigda ba? Kay gamay ra mga imong balay. Higda man tanan. Ingos mama, kanis papa ninyo. Sos, nangulitaw ni nako, 14 akong edad. Nga silingan sila tos bukid. Distansya lag mga 1 ka kilometro ilang balay. Ito, mao na silingan sa bukid. Ingon dayos mama, ako ning gisugot, 17 na akong edad. Nya naminyo mi, 30 na akong edad. Pila man sila katuig, si papa nanguyab ni mama 3 katuig, una gisugot. Naminyo sila 13 katuig sa ilang panag-uyab. Nya si mama mo ingon din na siya, pero kini inyong papa, wa gyud ni kahikap nako didto na gini kahikap sa akong kamot pag abot na simbahan kanang pag-ingos pare nga pag ginunitay mo sa inyong tuong kamot asa ko pahikap ano asa ko pahikap na kung di man sa kapahikap mga kanay mga ubod kusugay na makahikap na di nakabuhian ingon sa papa wa sa ko anang huna-huna oy wa man sa ko magplano nga ako kang binuangan ako kang gihigugma papa. Wa sila hinikapay mo na ingos papa, kamo sunda na ninyo. Ayaw gyud mo pagminyo, asa na? Ayaw gyud mo pagdugdog sa inyong uyab samtang wap amo maminyo. Ako sa nisaad sa ko ana nga di gyud ko makig-sex og babae basta wap ami kasal. So katong napo nako kauyab. Di malas gyud ko ato. Ako gitong giampingan nga labi na gitong katapusang tulo nga pangminyo ay ning kamot yung ato nga wa gyud mahitabo nga sexual activity kay inig kahuman ra ginas kasal una na anak ko buhaton karong napari nako magsikog pamalandong nako pastang di malasa nako ato napo magita to kabuk ni agi wa magi usa pero naay sense of kaning gitawag nato ba og kaning peace and freedom. Nga naman, pwede man ko mo wali ani nga wa ko managana kay kun ako ning gibuhat moingon man akong uyab naong panuway ingon wa hilabting 40 na niyan tukhang nako. Ay tuwa ng paria baka ko na debde kausa ga recollection ko sa usa ka kompanya wa lang nako dahuma nga didto day ang usas ako mga uyab trabaho nya sige na kog hisgot kaning ni ang pagkuan paglikay aning mga kalaway kinahanglan gina atong buhaton kay ang manag-uyab kinahanglang kutob ra gid na sa pagtinan-away o gunits kamot pero wa na gina mga layog-layog o kuot-kuot niingon bitaw na ang tanan nga naminaw niya na sila ba mao di ay kay didto day ang akong usas uyab na kusuna kay bawo silang uyab mi kita anak ko to daplin pero minyo na siya ako deng giingnan ko di ba kita sa una anak man ta ni anak man sa siya bitaw anak ko sa kumuna-huna sus wagi din noon doon na pa ko'y usa ka uyab nga kana ganing abot mi adto 7 ka tuig nya pagkapari na nako naminyo sila nanaslay anak ikatulo ako pagigipabunyag
Atong pagbunyag na nako dito, lain sa dakong gibati Oh, unang buhaton na naspari, muduol man na niya, kurusan man na ang kanang agtang sa bata. Ana? So nakahuna-huna gyud ko niya, dugay na ko kay miwa magkita. Kato pa mi nagkitag balik, kaana-ana lagi pagkuros na ko, kusus ako mangita giniyatan. Atong buhaton na ni, tigkuros-kuros na lang ta sa agtang bata. Pero nindot sa dakong gibati kay nagkasuod gyud mig maayo hasta sa ilang mga bana, ilang mga pamilya, suod ko kay nga naman kahibaw sila nga naningkamot sa gyud ko the best I could nga dili ko magbinuang puy-an ang kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Ang minyo dunay buluhaton nga dili pwedeng buhaton sa dalaga og ulitaw. Ayaw mo pamakak. Karon mga bakako na kayo mga dalagag ulitaw, mag-inagbayay purtig yun kasuod. Agbay diri ang laki, kupot sa diring babae, maglakaw, hapit na gud sila di na mutulin og lakaw kay mugsikit naman ilang tiil diri makana. Perti na yung suura, from time to time, bisag na as publiko, siging tusik-tusik, namakak, nga kunuhay, mura silag minyo. Magtipon pag yung boarding house, mura nag-live-in, anang kunuhay, mura nagid sila kunuhay in love, kunuhay kayo, mga bakakon mo. Unsa may pruiba nga in love mo to each other, pagpakasal. Sige, pakasal mo simbahan. Haron doon na mo'y kamatuoran nga pagmatuod, nga kanang inyong pag-inagbayay, kanang inyong panagtipon, tinuod na, di na bakak. Di ba? Naasay mga minyo, din asad hapit magkuyog. Lagyo na kaayo. Diha ko'y nasundan nga ang inahan, gada sa kanang masuso ba? Gaana, doon na pagidiribag, na pagipayong, ang bana mo'y nagdaatong kamagwangan ug tulo ka buk ilang anak kamagwangan ug manghod nga kusog-kusog na mulakaw. Distansya sila ingon ani diha nya ako diri ko sluyo naduol ko sa kaning babae ingon dayon ang babae akong nadunggan ba dong hinay-hinay dong what tamis ay kaya iya sa nimo paspas diha ya sa nimo ana sus ngako lagi gudahon na gasunod ko ba nako mao ba kaniyang isulti katong uyab pa sila. Buwagan ginigditsong lakiha. No. Oy, uyab pa, hinay, kay mulakaw. Asa man ta. Imbis na to ang lakturana agiana, naragi na ilang balay diha. Adto gyud muagi nga tusloyo, ngadto gyud. Maglangay-langay gyud, ana. Kusi-kusi ana mga dahon, kuha-kuha anang buwak. Kot-kot-kot-koton pa ng panits kahoy, butangan pag heart. Maglangay-langay gyud. Oh, pagkaminyo na, paspas diyang buanga ko, iya biyan nimo ana. Mao na puy-ing kamatuoran. Unsa may kamatuoran karon nga kitang tanan anak sa Dios. Kay anak man sa Dios atong puy-an ang gugma sa Dios. Kanindot unta maghigugmaay na ta. Unsa may mga ekspresyon sa gugma. Matod pa ni Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Nindot ka na. Testingin na ninyo. Nganong maningil mang kagbayad, nga imo man ang igsuon ni Kristo? Nganong maningil mang kagbayad, nga kanang imong kwarta gikan manas amahan nato nga tuas langit magsuon ra man tang tanan labaw na gyud og imo nang ikiha buangon ka igsuon guna nimo ni Kristo imong ikiha mo na napay sugo sa Kristo ay kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Nga naman, kay ang tinuod, kanang nanamparos nimo, igsuo na nimo. Nya nganong gitamparos man ka?
Kay giyawaan na siya. Imbis nga sundod niyang Ginoo, gisunod na niyang yawa. Nya kay ikaw nakahibaw man ka nga ang Ginoo gyoy atong amahan, ang Ginoo gyoy atong sundon, ayaw baos og tamparos. Bahala nagtamparoson ka, bali-balihon ka nagtamparos, sigihi lang gina siyag dawat. Tanawa, di ba hubag kay kagnaong. Pero hubag kagnaong, pero nagkauli ang inyong kabubuton. Di ba? Nanglitan ron, asawa ka, imong bana ni ana. Pag ulis inyo, tamparoson ka, ikigo ni mo dirib, moingon dayon ka, sakita ni mo manamparos dongoy, pero this cannot change my love for you. Punan na kang tamparo, bang, buang ka diya, cannot change drive, wingig din ka, dagma ka dito, lipong na ka, kamang-kamang ka. Maingon ragyapong kaniya, bisan pag imo kong patyon, I love you very much. Niya kaya natuyok namang utok sa imong bana, luo ko na ka ato, iparok na kasbongbong, uy, yun kong kuwang buong ako, ana na kadirib. Niya, huot na kayo mo yung ginhawa, hapit na kadili makatingog. Ang sa mo isulti, till death do us part. Tanindo talaga, nawa, di ba, buhian ka na imong bana, magluhod-luhod na nas imong kiliran, nganong muluhod man, kaywa naman, patay naman ka, naghigda naman ka, idada. Muluhod na magsige na nagpangayog pasaylo. Nya sa may tawag ana, gitawag da siya og heroic love. Imong gipakamatyan ang imong gugma sama sa gugma ni Kristo nato iyang gipakamatyan. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna siya igsoon mangitas Ginoo, magpakamatay ka para nako. Ingna ka no. Ay, Venus kay tanan. Pakamatay ka para nako. So mana mawagtang ang liko-liko basta mo ilatas kamatuoran. Nya puy ang kamatuoran. Mutulid na ng atong dalan. Nya kung tulid na ang daan, makita na nimo ang imong isig katao. Pero liko-liko, di kakakita kinsay naa dias kilid. No. Karon, kakita mo ng inyong kilid. Kakita mo? Nga gutom na kayo. Oy, by the way, asa mangkukutob ani dire? Asa? Karon na 10:30. 11 naman de. 11:30. Okay ra ninyo 11:30? Ganahan biya ta ko 1:30. Last na lang. Unsa ba tong last? Katong gansal-gansalon, rough. Unsa maning batasana kanang rough road. Dili na siya valley, kuha na siya, natabuna na. Di na siya tungason. Di na siya liko-liko, straight na kayo, pero pertig isang gansang-gansangon kayo. Sige, ngita na sa taglain. Unsa man ang batasana nga gansal-gansalon. Father, kanang gansang-gansang. Dili siya, kuan Father ba, permanente ang iyahang hunahuna, iyahang pagkatao. Dili siya, pareha lang manghihapon na siya o kanang kuan Father, kanang balimbing. But Father, Galibog, ay nang hagad. Dili matinud-anon. Di matinud-anon. Nya di usab to dili ma-explain. Ang ako nabantayan Father kanalang pagkaisugan ng klaseng tao, isugan siya kayo, dili sa patudlo.
di patudlo, isugan. Kaning uniformiha, unsa man eh? DMI. Kuan pa day kanang marag wala pagyud niya matugyan ang iyang pagkatao nga unsa gyud siya gansang-gansang pa kulang pa siya sa pag fixing sa iyang kinabuhi ug asa siya padulong. Ayaw kayo na. Mura man tulog karon kayo. Hasta ako di ko katugkad. Pero okay kayo ito. Arita sa pa ko ka ari diris kinaluyuhan mo tingog pamantingali ni. Ato ning ario ning kinaluyuhan be kay murag ganihara ni nangatog da. Kulang og pagtuo. Ulag magtuo. Okay ra sa gyapon. Sige, arita dari-ari ay. Kinsa ka ani dapita? Kuan, Father, kanang dali ra matintal. Dali matintal. Sige, mangita ta diri dili daling matintal. Kani mga brad, unsa man na inyong organisasyon, brad? Mga kabag. Sa may ato isulti. Og mga sayon re ako unta to, pero sa lisod mo ko di mo gibutag. Unsay meaning nga na gani? Kanang kulang pa dre, kulang pa. Kinahanglan pa siya i-cultivate para wala na gansang-gansang. Ora bagwa mas palto, no? Ari ta diri aring dias kuan ay unta ning dias babaw. Amo tingog pa man di okay kayo. Ako? Sa to katong rap road kansa-kansangon. Ang rap road nga o dalan mao na ang padulong sa gingarian sa langit. Ug moagi ta sa simentado o plain nga dalan padung na sa impierno. Oh. So adto ta moagi sa rap road nga karsada kay para sa atong kaluwasan. Okay kay da. Murag wa gid maigo sa kung pangutan ating. Di ni babaw akay arion. Sige. Maing buntag dre. Nakaabot yung ka diri ba? Picture mi. Katong unsa nang pasabot sa gansang-gansang sa akong naabot sa akong hunahuna dre. Nga kanang ang kinabuhi sa tao na ups and downs. Parihara po na sa atong pamatasan nga usahay burag masuko ta mahimo tang dautan sa ubang tao usahay pod naapod tay kasing-kasing nga maluluyon. O na nga gansang-gansang depende sa imuhang emosyon. Tama ba ko, Dre? Okay kayo. Sagdi lang, mahibawan raw niya na kay mangutana pa ko sa Espiritu Santo kinsay sakto aday tubag nila. Ha? Ari sa ko ni speakers kay unfair kay ni di arabay daghan nga gahuwat siya. Nindota kag ako'y pangutanon aning father. Ano. Kani kay daghan sila kay uniform. Good morning. Unsay imong tubag? Based on reflection, Dre, kuan siya, Dre, sa ako alam Dre sa akong kaugalingon, kuan siya, Dre, ang ato ang barrier sa itong kinabuhi nga naangkon, o labi na nga, dili gud siya ta makahimot ang Dre nga, makaangkon ta or makabuhat ta og mga pulong o mga kasalanan sa itong kinabuhi nga, dili nato angay nga angayon nato. So sa atong buhaton nato, Dre, is to make a smoothing way, dapat atong putlon ug ato ang ayuhon ng ato ang kaugalingon alang sa atong kaayuhan, Dre. Thank you, Dre.
Nindota ato eh. Galibog man ko sa akong tubagat. Di mo adto na ko boli na ko. Sige, sige. Picture sa ta. Na. Sige na. Mo balik na ko. Na mauna ni Ron. Oh, ana. Oh. Okay. Ana? Oh, ana, pilit na. Sige. Salamat kayo ha. Ay naman ni Padong. Dara. Di may niisas kamot na gini siya tubag tingali. Saman. Para sa ako, Pader, kanang ilang giingon nga batse o libaong raprod. Oh. Para sa ako, ang tumong jud niya na para sa ako, nga kinahanglan nato usbon ang nato ang atong mga dili maayo nga pamatasan. Ana lang wala ni lain. Ay. Gito'y word of wisdom gitong iyada. Sige, mauli na ko kay las 11 ba ko imedya ko to magyaw-yaw. Paman ko kay bao, dugay-dugay naman ko barog-barog din eh. Unsa may pasabot anang gansal-gansalon, unsa nang batasana, kanabang tao nga dili na siya mabalaka, unsay mahitabo niya. Kanabang tao nga wala na siya garbo, kusog na kay siya mga lagad. Kanabang tao nga musulti gyud sa tinuod, din agi siya mahadlok, din agi siya mamakak. Apan demanding. Unsa may ang demanding? Gusto siya nga ang tanan maparihan niya. Inig-ingon nimo, di na nako makaya. Ako lagi. Himom lagi na nako. Buhatan na, di na nako makaya, sir. Ako lagi. Ang iyang reference, iyan ang kaugalingon. Ay mo pag-ingon nga di na mahimo. Kay ako? Ako? Mao na siya ang paghimong modeling siyang kaugalingon. Nya dili siya ka-tolerate nga dunay mga sayop-sayop. Gusto niya perfect. Hapsay. Nya sa iyang paningkamot nga hapsay ang iyang palibot, nahimo siyang sagabal sa mga tao. Unsa may timailhan ani? Sagaran aning maigo kaming mga pari o kanang mga authority. Kana bang mohimo kag mga standards. Kanya ang imong standard, imong yung ipatuman, kanang tanan nga imong tao nga under nimo, magkusmod ang mga naong ana. Magkusmod. Muna inigbiya nimo, moingon din sila, ay, tuan na gid in town. Na, relax na sila, enjoy na sana sila. Inig-abot na sa nimo, muhilom na sila. Na. Nami, kuan sa una, tagas og ranggo sa opisina, inigbisita nga tos branch, kana mga tellers, nindot kignaw, minik-apan kayo, di lipstick, subayon dahil na sa katong among head, ana mga dagkong ranggo, bagi kasi the office, anaon dahil na kanabang tungod sa tailor cage, naman ay bildo, niya kanang punuas bildo, kanang marmol niya bildo, subayo ng kilid. Kitag abog. Kita mo ito? Pakain ko to sa'yo. Linisin mo to. Linisin mo. Ano bang bisag abog, di sila katolerate. Muna inig-abot anak nila, murag yung panington may bugbog, kay daghan kay sila demand. Daghan kay demands. So kana mga taong mga demanding, maunay maghatag nato og patag naman. Unta mo kaingon ka nga, naaman ta sa simbahan. Wa may problema, manggihatagon man. Di man siya bakakon, matinud-anon man, pero kapoy og sunod sa iyang standard. Kapoy og gukod. Di ba? Naasa na sa mga ginikanan. Kusog kay mo demand sa mga anak. Ang mga anak, minsan may man akong parents, pero kapoy. Dihay akong gimisahan nga kaning community o kompanya.
Believe kay ko sa tag-iyas kompanya, banag asawa, kay active kay sa simbahan, pagka manggihatagon, straightforward, why bakak-bakak, pagka-aktibo simbahan. Pag uli na nako pag humagmisa, ang nihatod nako ang anak nga laki. Giingnan sa papa, dong wa atong driver, palihog og hatod ni father, ngadto. Di, hatod na siya. Ingon din ko, anak kanila ni Kuan, anak siya, yes father, kaduha kong anak, nako, surtihan ninyo, no? Pila mo ka man nagsuon, siya, upat, nako, surtihan ninyo, no? Kay ang inyong ginikanan, active kay sa simbahan, pagkanindot sa mga anak nga ginikanan, active sa, active? Ako, usa na lang ka-chance pa din, biya dyo ka rin pagkakatoliko. Nako, ha? Naon sa man ka? Kana, mamig daddy? Lagot kay ko, anak? Purti ka demanding. Ako, ingno dyo ko, diri dyo ka simba. Maugining orasa mo simba. Ano man day? Dili ko free nga mo simba kog laing oras? Nga mo simba kog laing simbahan? Nga anha dyo ko anang parokya, ikuyog dyo ko nila, di ko day free nga mo simba. Ako pa din, mo simba man ko, pero naay panahon ba nga, di ta kamatag sayo, kapo itong lawas, pabangunon dyo kay magkuyog. O sa man ko din, batang gamay. Akong giingnas mamig daddy pa din, atong last week, puninyag usa, biya dyo ko ning pagkakatoliko. Naku, hala, kakuyaw gud ani. Kuyaw ani. Mao na nga, do natay usahay adjason. Kanang pagka-demanding, erase that. Di ganahan ang Ginoo ng demanding na tao. Kanabang gusto gid nimo nga ang imong maayong gihuna-huna mao gyud matuman. Sa seminaryo pa ko, makontra ko sa mga seminarista. Mga 85 to 90% sa mga seminarista, kontra ko nila. Kaya ako may kamagwangan. Nya, timan ibaya, officer na ko sa bangko, breadwinner ko sa pamilya, o niya, na ako simbahan, ako'y leader, dagkong kalihukan, inig siyaw-siyaw sa mga seminarista, first year ko, fourth year seminarista, magsigig siyaw-siyaw, lights off, adto pagyod, magpasiga pagsuga adto CR, adto mag-inom, adto magduwa-duwa o kanang mga chess o uban pa, akong badlongon, Brad, di ba lights off naman ron, mga tuog na ta, nganong naapa mo diha? Katuog dihan, tigwanga ka? Katuog diha. Say labot mo na mo, tuga-tuga, magkagpuyo din ni seminaryo nga, gusto mo di kang ikarang usa? Ana. Nako, pariunon gud ta, nganong mamakak man ta? Magpakaroon ingnon ta nga, sirado na atong dorm, nya naaday mo sa CR, nag-inom pagyud mo, nga gidili man na, ana, kinsa man ka mo, mao sa nimo, nadugay, giingna na dyo ko sa akong mga classmate, Brad, sakto man ka, pero sakto na. Kana bang kada ligas ba ako day isulti, sakto man ka, pero sakto na. Nasa usa na ingon, husto man ka, pero husto na. Unsa man day gustos Ginoo para smooth, ilisi og tolerance. Total tolerance. Tell the truth, but do not force them to follow. Tolerate. Munang niingos Kristo ni Judas. Di ba si Judas, giingnan man tong Kristo, nakahibaw ko nga naay usa ninyo dinhi nga magbudhi nako. Bisag di pa ako ninyo sultihan. Mas maayo pagwa na lang na siya matao. Pero si Judas, midayon gyud budhi. Gitagaan pagaying Hesus og pan, iyang gituslob siyang plat, iyang kaugalingong tasa, iyang gihatag to sign, signal ba nga gihigugma ti ka Judas, pagkaon ni Judas nilakaw dayon kay mao naman tong orasa nga iyang ibaligya si Hesus. Unsa may gibuhat ni Hesus? Iya dayong gihunghungan si Judas. Hibaw ko, padong nakamubudhi nako. Buhata dayon, unsay gusto nimong buhaton. O, di ba? Tolerance. Kana bang asawa nga iniglakaw si imong bana, nag-ilis na, naligo na, kay padong na days kabit, imo dayong hunghungan, kay hibaw ko, muadto karon dito. Do immediately what you want to do. Nindota na.
taghoy-taghoy na imong bana. Lahaya ning kaasawa tagbuutan oy. Ana na nga to. Pero imo ganing ingnon, hibaw man jud ka, sayo pa na imong gibuhat, ka irresponsable gud nimong pagkaamahan, ka irresponsable gud nimong nga pagkabana, natuo kag wa ko kibaw nga kabitan nimo, nagtuo kag wa ko kibaw nga mo ato. Sige, lupad ka tong animala ka, ayo na gyud balik dire. Wa, napatay mo diha. Bungkag na inyong pamilya. Sige lang. Pabalik-balik ka lang. Mao na nga niingos Kristo, pasaylua lang og kapito or 70 times 7. Ayaw gyud tagai og end, pasaylua lang. Unsa man ang pasaylo, kita mga Cebuano speaking, nindot kay nang word pasaylo. From the word silo. Unsa man ang silo? Niagi. Ni silo. Mura ka galingko din niya, karsada na diha, niagi siya, ni silo nga to. Yan, humansad, nibalik na po siya, ni silo. Pero imo nang butangan dihag kural, ingka di na ko ni paagian. Wa na siya mo saylo, nasango. Pagkasango, mo reklamo na to. Ngano imo nanggilan dinhi? Ngano mo kon bagyon dinhi? Soko na to. Pero imo tong pasayloon lang, mo saylo, wa gyud mo igubot. Muna maglingkod ka sa inyong sala, mo saylo imong bana padong sa kabit. Ikasunod adlaw, niagi na sa nimo, ni saylo, padong sa inyong kwarto, kay matog. Mama, ni saylo na sad. Ay, pasayloa lang. Awa, di gyud mo mabungkag. Magsigir lang sa siyag saylo-saylo. Kay imo raman sang gipasaylo. Di ba usahay? Sayloan na to ang Ginoo sa simbahan. Tungod kay doon natay business dito, din alang tamo simba. Sayloan na to ang Ginoo sa pagpananghid nga mao ni atong buhaton tungod kay pagtuo nato ganahan kay taana wa na ta kapananghid sa Ginoo nya sala na di atong gibuhat ang Ginoo andam nagpaabot nga moduol ta kay ihatag yapon niya ang pasaylo. Mao na atong Ginoo hapsay kay na siyag batasan nga naman andam mo pasaylo. Mao na humanta mawad-an or humanta mahimong kanang kusog kaing mudawat, humanta nga mahimong maalagaron, human nga mahimo tang matinud-anon, final requirement kinahanglan mahimo kang mapasayloon. Og diha na dapita mabuild na ang kingdom of God in our midst. Sige, lingian na imong tupad. Ing nasugod karon, pwede ra jud ko nimo tamparoson. Sige na. Sige na, pasayloon ra gyud. Ana no? Ana nga ako daghan kay ko og kasinatian ani kung dili ka mo pasaylo ang imo sang kasing-kasing bugat gyud. Pero inigpasaylo nimo mura jud ka giibtag tunok. Muna ang uban mo ingon ako, pader, og magsigi kog pasaylo aning akong bana or aning akong anak or aning akong asawa or aning akong igsuon nga nagsigig buhat og dautan, alkansi ko. Nako oy, ikay ginansya. Kay inigpasaylo nimo muluag ang imong dughan. Hayahay na kaayo. Pero kanang naghimog sa nimo, magsigi nagkuba-kuba ilang dughan. Bisag inikakita nila nimo, kulbaan na. Kanang imong bana nga nagsigig adtos kabit, iguli ana, magsigi nagpasiplat-siplat, ug wap abak kabagtanaw, igingon nimo, di arako, ay, kulbaan na siya. Maigking na. Pero ikaw, di na ka maigking kung muuli siya bisan unsang orasa, kay imo naman siyang gipasaylo. Gidawat pagyod, gialagaran pagyod. Wala ka nang hahanapin pa. Na ako'y kaila, last na lang ni example, Legion of Mary. Ang iyang bana, sukad pagkaminyo nila, sigig yung pangabit. Ang kabinon pagyod siyang asawa, ayang bana, kana pag yung mga DC ba? Gikas 16, ngadtos 19. Paborito, dyo kayo na siyang bana.
Nya kay arang-arang man sila pagkabutang sa ilang lugar kay mga businessman o businesswoman man, wa sila'y anak. Dihang niabot na kunog mga kay pagkita namo 60 naman siya kapin, ang iya sang bana dol-dool na sad 70. Kadto kunong nag-edad na siya pag 40, na ako no'y gikasabot iyang bana kay ang style siyang bana, ang babae tagaag kwarta. Panalitan ron ang kwarto sa hotel tag 2,000. Tagaan niya 10,000 ang babae. Check-in dito sa hotel at tuon lang niya tika. Ana, niya imo na ng sobra. Kamu mga babae, okay ra na ninyo? Tagaan kag 10,000 bag nauyunan kaniya, niya bayri tong hotel, ang room, niya at tuon tika dito overnight, niya human imo na ng sobra. Usahay, o gwapa-gwapa, ganahan kay siya, di lang magparihas, tagaan niya 15,000, niya check-in sa hotel, hangtod na ilado na niyang bana, nga ingon ana ang style, doon na may gwapa nga babae, nga iyang gihimuan ani, nga naka-appreciate kay siyang asawa, kay kadaghan sang higayon, ang asawa nakatabang sa daning ilang pamilya, karon mao na may gitripingan sa bana, nitawag ang babae, ma'am, ang imong bana ba, iya man kong gikontrata, gitagaan ko niya og 15,000, niya mo check-in miya ning maong hotel, iyang pabayran, ma'am, naikog jud kay ko nimo ma'am, dili ko makatugot nga maghimo ko ani, bisag nang hinahanglan kog kwarta, di ko musugot ma'am, ako ning iuli nimo. Ingon sa siya, day, ayaw na lang nag-iuli, diha na lang na nimo, kay gihatag man na sa kong bana, pero hangyoon ti ka nga ayaw lag adto. Isa ma'am, di jud ko mo adto. Pero unsam niya ikasultis imong bana, og tuwa siya dito, niya wa ko dito, basig mapatay ko niya. Isa ay kabalaka day, kay ako'y mo adto. Adto na siya. Adto nga adlawa. Pero relax kay siya, kay nahibaw naman siya nga iyang bana, inana gyud. Ana, ngadto na siya, palit siya bagong mga underwear, panty, bra, ana, niya pag abot na dito sa hotel, kaila na masad niya ang mga kanang naas hotel, mga crew, siya, day, dong, muabot ganito si sir ninyo, kanang tawagi ko sa room ha. Siya, sige ma'am. Siya, pag abot na gyud ko no, parking na dito, tawag na, ma'am, abot ng sakyanan ni sir. Iya da yung gibutang tong bagong panty diha sa kaning kuan sa bed kuno. So din siya sa kating sa shower, pakus ganda yon niya ang kanang aga sa shower. O kamo pa ato brad, o sa kayo katawa mo, ang iya mong istorya na ako, kay nag-counseling mami ato, kanang nindot kay ba, ma-picture yun ba, hubo ko no din tanan niyang bana, kay excited na kayo ba, so, dengan doon shower, pag-sore ko na ingon siya, ala, ako ni, ingon siya, pader, napaunggod ang akong bana. Pero iya ko nung giingnan, dong, pasalamat ka kay ang babae nga imong ikontrata, tarong nga pagkababae. Nya, nagkinahanglan sila, wa nako bawia ang imong kwarta, pero bisan kaning imong gibuhat nako, ay pagtuo nga maglagot ko nimo, gidawat ka nga akong bana, di gini makapausab sa akong paghigugma nimo. Murag imposible, pagkasunod tuig, na mild stroke ang iyang bana. Pagka mild stroke sa iyang bana, iyang giatiman, nahagba ang ilang negosyo. Nahimo silang pobre na kaayo. Og ningon iyang bana, di na nako matubang day, uwaw na kay ko dinhis ato, mamalhin na lang tangad to sa Cebu, may dito kay way nakaila. Basig taga Moncayo to sila, niya yung sa mamalhin tangad to sa Cebu kay wa kayo'y nakaila. Motong namalhin sila, nga nagdada sila putos. Ang ilang mga sakyanan, nabaligya, nahagba, istilo is Ginoo pa din. Wa na lang sa niya gi-elaborate, giunsa pagkahurot sa tanan nilang bahandi. Ug naay naluoy nila, gipapuyo sila apartment nga gihimo silang murag caretaker. Gipapuyo, way bayad.
nagtinda-tinda sila ginagmay-gagmay kay caretaker sa kuan, librehon sila kaon. Gaatiman siya siyang bana nga nag-agas ang laway kay mild stroke. Wa nay mahimo, di na sad mugahi, no? Paralyzed na tanan. Pero usa na lay dili paralyzed ang kasing-kasing sa asawa nga kanunay nagpasaylo og nahigugma sa banang buangon. Og tuod man niabot ang panahon nga ang kadtong apartment gibaligya sa tag-iya, gi-offer og baligya kay mga abroad na sila. Ang problema karon, asa sila padong inigbaligya sa apartment. Giingnan na lang sa sila sa tag-iya og mahali na ni day kanang dong kamo na lay bahala sa inyong kinabuhi ha. Di sa siya kareklamo kay upat naman sa sila katuig nga gisagop in town dito. Asa man mi padong. Niabot na lang kunog 3 ka buwan na imo bisita, di gyud mao dayon og palit. Na nasa imo bisita, di man dayon og palit. Kausa ko no, wa diha ang kato mga tag-iya. Sila rang duha na hibilin. Diha may ni bisita. Insya nga mao ni ang gi-offer og baligya. Insya kamoy tag-iya. Insya dili oy kuan mga ni kanang caretaker gipapuyo lang taon mi ganhi ma'am. Ngano man unta insya nga pila may baligya ani. Insya kuan man ni ma'am 20 million ana tibok apartment. Ingon din siya nga, ingna ang inyong amo, nga kung musugot siya, ako ning paliton og 15 million niya cash. Ana, niya nilakaw, tagag number. Moto, iyang gisultihan pag ulis amo, ma'am, di ay nibisita dire, paliton ko nun niyag 15 million niya cash. Musugot ba mo? Siya, sugot kay miday. Ana, kinsa man na, kontak ka. Ilas lang i-kontak. Ni anha diha, nag-abot na sila sa kaning pirmahanan dito sa Bugado. Gipatawag silang duha. Og paghumag pinirmahay tanan, niingon dayon to ang katong nakapalit. Wa man sa ko dinhi sa Cebu, kamong duha, kamoy akong padadon ani. Tagai lang ko ninyo og abang nga 20,000 ang buwan, ang tanang kita inyo na. Og katong pag-istorya namo, mo income na ang kanini ang ilang katong apartment, mo income na og average og 60,000 to 70,000 ang buwan. Gihimuan sa tindahan sa ubos, musamot na yung nanay income nya. Naa sila ditoy kana ganing rosaryo, naa sila ditoy kana ganing Bible sharing, ana hasta iyang bana maunay may kaing mo share. Ang mga lodgers nga mga estudyante peligro kay siyang bana, kay mga DC man to. Pero ang iyang bana, wa na gid anang buhata, ingon siya. Kanya, aguwang naman sad, hapit naman sad mo, natiwasono na sad ba? Pero, ang usas mga nakuan, anong pirming puno sa mga lodgers, ang ilang kuan, ila karong katong apartment, kay tanan nga estudyante nga nakaso didto, mupasar gyud sa board exam. Nang daghan na word of the mouth nga diha mo na pasar lagi mo. Naagoy na hagbong kapilay sa balhin mo diri kay bali mapasar mo. Kay kana sila si mami, kana sila sa tatay, magsigi na sila ampo kada adlaw, iampo tang tanan, mo pasar lagi ta, mo pasar man sad. Mo nang nagkabuang na sila pamalibad, daghan kaayong lodgers. Mo nang nidako na sa kuno ilang income, pero wa na sila mag-apas sa kwarta. Ang ilan na kanong giapas ang pagtinarong o pag-alagad sa mga tao. Hasta iyang bana na bag-o na, pwede na sila mga matay. So mo lang to ha, God is in waiting for us to come. Unsaon pagduol niya, mo desisyon ta, din ako mabalaka, mudawat na lang kog unsay naa. Din ako magpagarbo, mga lagad nako. Di nako magsigig pamakak, magmatinud-anon, og labaw sa tanan, di nako magsigig diman, magsigi lang kog tolerate og pasaylo. Amen. Sige. God bless. People of Moncayo, may I request you another big round of applause for Father Shano.
Thank you kayo, Padre, ha? Grabe ang resistance ni Father, no? Ako giuhaw na ko si Father, continue pag-istorya. But, at this juncture, may I call on Father Cito to give some acknowledgement. Maayong udto sa tanan. Okay pa ba mo? Tuguti lang ko ninyo nga muhatag o mga pulong pagpasalamat. Una ko magpasalamat kang Father Siano. But na ko magpasalamat sa ato ang mahal nga Congresswoman Maricar Zamora. Magpasalamat usab ako sa iyahang kapika sa kinabuhi, si Kapitan Raul Mabanglog, ang ilang pamilya. Magpasalamat ko sa local government unit of Moncayo headed by Mayor Manuel Y. Corat Zamora, Vice Mayor Manuel Brillantes nga niya karon dinhi, ug ang sangguniang bayan members, ang mga department heads, daghan kaayong salamat sa mga lumilihok, daghan kaayong salamat. Magpasalamat ko sa Parish Pastoral Council, sa KPKKA, sa tanan nga nahimong kabahin aron mahatagan o katumanan kining Advent Recollection dinhi sa lungsod sa Moncayo. It all started sa panglantaw nga adunay Advent Recollection ang parokya ni San Ignacio dinhi sa Moncayo. But eventually, nahimo siyang dako nga kalihukan, and I think for the first time sa tanan nga mga lungsod dinhi sa Davao de Oro, murag ang lungsod pa lang sa Moncayo maudyoy nagpahitabo og Advent Recollection. So daghan kaayong salamat kaninyong tanan, sama sa gisulti ni Father Siano kanato unta kini mamahimong dalan aron kita mahiduol ngadto sa Dios nga bisan pa luyo sa daghan nato nga mga kapakyasan, every day is a kairos moment. We need to make a decisive decision nga ipaduol gayud nato atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, kay kung duol kita sa Ginoo, duol kita sa iyang grasya, kung duol kita sa atong grasya, di jud ta madisgrasya. No, makasulod jud ta sa gingharian ngayang giandam nganha kanato. So kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Butos na ako magpasalamat kang Father Siano nga bisan pa luyo sa kabisi niya o sa kadaghan niya nga mga buluhaton dito sa Cebu o sa iyahang parokya. Actually, ang first yun unta namo nga hangyo sa iyaha is Saturday, December 1. Pero tungod kay daghan siya og mga buluhaton dito po sa Cebu o daghan po siya og mga recollection o inputs, yang gihatag ning ihadyo tang gitagaan og usa ka adlaw nga makig-uban nganha kanato. So Father Siano, daghan kaayong salamat, no. Atong palakpakan si Father Siano, sama sa kong gisulti kaganina, mura man ni siya og celebrity priest jud ni siya, no. Kabalo man jud siguro mo ana kay bisan og wala pa siya ninyo siya nakita in person, nagatan-aw na mo sa iyahang mga videos sa Facebook o sa TikTok o sa YouTube. So sa makausap itong palakpakan si Father Siano. Butos na ko pasalamatan ang tulay nga nung nakakonekta kang Father Siano, si Father Alan Alindahaw, ang ato ang Judicial Vicar, and at the same time siya po ang ato ang CEO sa Christ the King Specialist Hospital. Siya po ang CEO President. So classmate man sila ni Father Siano, siya po ang nahimong tulay aron ma-invite nato si Father Siano ug madala nato dinhi sa Moncayo. Dahan salamat Father Alan. Pagkahuman po ni Father Siano dinhi sa Moncayo, 2:30 unya dito sa Parish of Christ the Eucharistic King dito sa Tagum. In partnership po siya with the Christ the King Specialist Hospital. Naapod siya Advent Recollection dito before siya ihatod namo balik sa Cebu karon pong adlaw. So salamat po kang Ma'am Mary nga in charge namo sa kanang pagsundo kang Father Siano kagabi nga bisan og alas 10 na sa gabi nakig-uban sa mua unya dito pod sa ilahang balay namo gipapuyo si Father Siano. So salamat kayo Ma'am Mary, daghan kaayo salamat. Kaninyong tanan nga niya karon dinhi, daghan kaayong salamat. Unta nakatabang ni aron mapalig-o nato atong pagtuo ngadto sa Dios, nakatabang ni aron maandam nato atong kaugalingon aron mamahimong mabulokon ug mabungahon ang ato ang pagsaulog sa Pasko. So kaninyong tanan, daghan kaayong salamat ug maayong udto.
Para di ka kalimot sa amo adre, nami ipadala sa imo nga frame. Diocese of Tagum, San Ignacio de Loyola Parish, Poblacion Moncayo, Davao de Oro. Certificate of Commendation is awarded to Reverend Father Crescenciano T. Ubud in sincere appreciation and grateful recognition of his insights, knowledge, and expertise shared as a resource speaker during the Advent Recollection 2023 with the theme God in Waiting on December 6, 2023 at Moncayo Dome, Poblacion, Moncayo, Davao de Oro, Philippines. Given the 6th day of December 2023 at Moncayo Dome, Poblacion, Moncayo, Davao de Oro. Signed, Reverend Father Anisito Jr. Torrijos, DCT Parish Priest. Padre, Pwede ma-invite ang mga department heads may I request also Father Alan and the department join. heads para sa picture taking department heads. to join in the awarding of the certificate. Oh, una-una gyud ang exicom. Unahon nato ni sila kay mora ba ni tigsugo nato. Mo man yang hinugo, di ba tayo? Joke lang. Align. Oh. Ang municipal officials to join the group. Vice Mayor is here with us. Si Vice Mayor Junjun, please. And ang mga sangguniang bayan. We have Cons Joy, Borgus. We have Ma'am Mary. Yes. Kanina na si Kagawad Tata Esguera, or is he now? Okay. Closer. On deck, kaabag, kamoy mo sunod, pinabtik, kay picture taking man ka ni. Masuko ra ba di mo makapapicture? Butangan na ito bangko diri sa atubangan, please. Para makalingkod sila, Father. Then, layer na. Batangig bangko sila, Father. Tulo sila. Butangi. Father Alan, Father Sito. Diri sila sa ubos, ang mga pare, tulo, para sa taas ng mga background mo nila ba? Sige. Diri mo diri lingkod diri kamong tulo. Si Father Alan, si Father Shiano, o si diha mo diri para di sila matabunan. Father Sito. Okay? Kaabag, dali na yun. Kay gutom na. Father Ding. Yes. Asa si Father Alan? Okay. Kita mo mga kaabag, pinabtik ha. Next, kung sa nga grupo, PPC. Parish Pastoral Council. Paspas, abtik mga kaabag. Diri nga side. Wow, lipay kayo ni sila ba kaya nakapapicture with Father. Diba? Happy ang everybody. Wow. Ready? Okay, next is the Parish Pastoral Council. Walay pabor-pabor, abtik. After sa PPC, KPKKA.
KPKKA, Kapunungan sa mga Pangulo sa Kristohanong Katilingban o Apostolado. KPKKA. Abtik! Ay, Father Alan, please join the group. Pwede, Dre. One chair. Butay, bangko si Father. Ang sunod na to ang choir. Abtik ang choir. Sunod sa choir, Mother Butler. Paspas ang choir kay mga batanon. Nights. Paspas eh. Sunod mga lilis ha. Sige, tawagon lang ako. Mother Butler. Sa pa ubang grupo? Knights of Columbus. DMII. Agui, ang idkom no. Remind me. Paspas, saka mo sa hagdan ba? Pwede. Sakat. After sa choir, Mother Butler. After sa Mother Butler, Knights of Columbus. Then, Daughters of Mary Immaculate International. Okay, humana ang choir. Mother Butler. Exit sa ang mga singer. Paghuman sa Mother Butler, we have the Knights of Columbus and DMII. After ni Ana, Lector, then EDCOM. Unsa ng blue? Knights na no? Knights. Knights of Columbus this time. Dre, pasensya gyud Dre kay di gyud sila mosugot nga di makapapicture. Lisod gyud ning celebrity, ano gining artista Dre? Kuan ni siya Dre, Knights of Columbus. After this, DMII, ready? Okay. Knights of Columbus. DMII ang sulod ani. DMII. Kay Paris man sila sa DMI. Asa mo DMI? DMII. Daughters of Mary. Kanang naka-blue, DMII pa na. Ay, bilisan natin. DMI. Diri ma'am. Nanay, diri ta nanay. Diri mo. DMII. Okay. Sunod ani, Lector. Okay. After sa DMI, lectors. Okay. Paghuman sa lectors, lectors. Paghuman sa lectors, sa'yo ni naka-yellow? Sacred Heart. Sacred Heart.
Oh, mga lectors ni, bisag na nawigit, magbabasa. Ako yawa pa si Kaday, oh. Nagaw, Father Ding, oh. Take si Kaday. Sige, say sunod. After sa lectors, say, EDCOM daw, EDCOM, para di na matarog. EDCOM. Apel ang EDCOM sa Batanon. Oh, EDCOM sa Batanon. Dito. Magdali tabi ka basig mulinog. Okay, humana ang EDCOM. Saan ang Sacred Heart? Divine Mercy. Kanina ka yellow. Divine Mercy og Sacred Heart. Di, takakaon. O, sa karon, Divine Mercy og Sacred Heart. Ang sunod ani si WL, pagdali. Paghuman aning mga nakayelo, si WL. Okay, naka-blue na po, CWL. CWL. Oh, CWL. Katong mga taga-raing naado taga Montevista, sige, join na. Ang taga Montevista nga CWL. Papila yun na din ha kay okay, humana ang CWL. Aliwaros kayo ang mga bata. Dito mo, mga lilis o mga sakristan. Lakaw, automatic. Bilis. Saka sa taas. Unsan mo, unsan eh? Sefel. Oh, ing na ko. Gani, buing na. Ang mga mama dahil sa lilis, usaon na lang. Dali, ma'am. Lynette.